Dunay usa ka writer kapari nga nag-ingon, when tensions are seen as opportunity and challenges to be better person, they are wonderful channel for transformation. Sa ato pa mga kaigsuonan ko kang Kristo, kung ang mga tension makita nga oportunidad o mga hagit aron mahimong mas maayong tao o mas maayong Kristiyano, kini usa ka matahom nga agianan alang sa pagbag-o. In our first reading, we heard from the book of the prophet Jeremiah that the prophet himself, Jeremiah, prophesied the fall of the Jerusalem and the end of the monarchy. Og tungod ni ana sa iyang propesiya, he was hated by his, giingon naton din sa atong first reading, he was hated by his companions ug ang mga tawo sa Jerusalem, kay tungod siya nanagna sa mahitabo sa Jerusalem. Atong nadungog din sa atong ebanghelyo, he was expelled from the temple. Ug unya, he was being ridiculed, beaten, and above all, despised sa iyang mga kauban. Og tungod ni ana sa iyang na-experience, he complained to God. Ang ingon niya din sa atong first reading, because he was thinking na gitangtang siya sa Ginoo didto sa katawhan aron mo suffer. And yet sa katapusan, atong nadungog din sa atong ebanghelyo, he realized na adto daay nga iyang magin-agian, ang iyang mga challenges, ang mga tensions nga iyang ginagian is part of his being a prophet. Og tungod ni ana kay nakita niya nga parte to sa iyang kinabuhi, then he became a great prophet. In our second reading from the letter of Paul to the Romans, Paul encourages the Romans, ang mga tao sa Roman, na kinahanglan live the life pattern to Christ. Kaingon niya, because if you live the life pattern to Christ, then you will encourage everyone to do the same. Especially adtong mga tao nga dili mutuo. In our gospel, we heard Jesus proposes that the way to holiness, ang dalan padulong sa kaayuhan, sa kabanalan, is the way with thorns and thistles. Klaro kaayo na iguniya dinhi, there will be no glory without sufferings. Walay pagsantos kung walay pagantos. Therefore, mga kaigsuonan ko kang Kristo, sakto lagi gayod nga atong tan-awon diha sa atong tagsa-tagsa nga mga kinabuhi nga ang tensions, ang mga problema, they are challenges and opportunity for us to become a good person. For us to become a better person. Og atong tan-awon nga kining mga tension sa atong kinabuhi, mao kini siya ang mulid kanato for us to be transformed. You know, mga kaigsuonan ko kang Kristo, taking the easy way is a very strong and extremely dangerous temptation. Kaya naman, moingon ta, why not
why take up the cross kung doon na may laing pamaagi? Nga naman kay mo antos mangko kung doon ay laing pamaagi o kaya ko man nga dili na siya agian. Karon gipainomduman kita sa atong ebanghelyo, mga kaigsunan ko kang Kristo, that there will be no glory without sufferings. Na walay pagsantos kung walay pagantos. You know, mga kaigsunan ko kang Kristo, our life is never without is suffering, never without a problem, never without a hurtful feelings, but also never without a God who will help. Dili mawad-an ang atong kinabuhi og problema. Dili mawad-an ang atong kinabuhi og mga tensions, mga kakurian, pero dili sabta mawad-an Ginoo nga motabang kanato. Jesus is telling his disciples, nagingon siya din sa atong ebanghelyo, sukad na nagingon siya, kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem og paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudeyo og sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Klaro kaayo na even Jesus himself ning agi og mga kakurian sa iyang kinabuhi just to attain kanang giingon nga himaya. Og tungod ni ana pakadungog ni Pedro, atong nadungog din sa atong ebanghelyo, nagingon si Pedro iyang gibira si Jesus og gidala didto sa kilid, nagingon siya, dili unta kana mahitabo Ginoo kanimo. Kung atong kitaon, kung atong besahon la ang linya sa giingon ni Pedro, sakto ang iyang giingon. Kay nagpakita la siya sa iyang concern, sa iyang paghigugma kang Jesus. But dili niya nakita nga gigamit dai siya sa yawa aron mubabag kang Jesus. You know, the devil will tempt us. Iyang ipakita kanato ang mga nindot nga mga butang. And yet at the end, atong ma-realize, dili di ay maayo, dili di ay sakto. Why? Because that is the devil's way to tempt us, to convince us to be with Him. Pero ang Ginoo, atong nadungog sa atong ebanghelyo, iya nadaan gipasidad-an ang iyang mga tinunan. If you want to attain God's glory, God's grace, kinahanglan ninyo kini agian sa iyong tagsa-tagsa nga kahimtang. I-quotation warns us, mga kaigsunan ko kang Kristo, when the going gets easy, be careful, you must be going downhill. The easy way is not always the safe way. The easy way is not always the safe way. You know, mga kaigsunan ko kang Kristo, avoiding the cross, avoiding the tensions, avoiding the problems, or taking the easy way, taking the shortcut to success and prosperity usually ends in misery. Sanglit, aton kanunay tan-awon diha sa aton tagsa-tagsa nga kahintang nga ang mga tensions, ang mga problema nga atong ginagian, they are challenges and they are opportunity for us to become a better person. And eventually, we will be transformed by that. At the end part of our gospel, Jesus is telling us or inviting us, or nangutana siya pinaagi sa pangutana, nag-ingon siya, may makuha ba ang tao kung maangko niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? May makuha ba ang tao kung maangko niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi?
Makaigsunan ko kang Kristo, akon balikon. Our life is never without a problem, difficulty, hurtful moments, but never without a powerful and loving God to lean on, to help us. To help us. Makaigsunan ko kang Kristo, ingon sa usa ka pari, when tensions are seen as opportunity and challenges to be a better person, they become a channel for transformation. Kung ang mga tensyon makita nga oportunidad o mga hagit aron mahimong mas maayong Kristiyano, mas mahimong tao, kini usa ka matahom nga agianan alang sa pagbago.